everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Hum ni Marua. Lo, tanawa lo eh. Wa magid mo sa medalyon nga atong gisugba sa uling. Di mahimo nga dili naman ko ba? Mao nang maghibog ka taod sa kalibutan sumaabot ka Gabriel. Pero misamot manunig kasinaw lo nga nasugbas kayo. O siya, Ay, tanaway. Oh, Gabriel, gawas diha! lo, ni Asmarla. urak na suko. Gabriel, gawas diha! Iuli na ko ang akong medalyon! Oh, Bawo siya nga niyan mo ang medalyon. Traitor ka, Gabriel! Abi na ko pa naghikalata, pero di ay traitor ka! lo, o sabi hangin akong buhaton ini karon. Relax. Ako na Gabriel, ba? gawas diha! Ato ba nga siya? Ug ayaw gyud pag-angkon nga niya na to ang medalyon. Unsa? Gabriel! Ipaunsa man nimo nga di ang magnato. Basta lakaw na. Ato ba nga si Madla? O Gabriel! ayaw isag pasak adin hay. Iuli na ko ang Ikaw na. medalyon! Ulo. Ganun may baw man Asmarla nga ni anak ko ang medalyon. Gabriel, ako magtuo nga traitor ka pagkahigala! Kawatan ka! Gabriel, gawas diha! Iuli na ko ang medalyon! Iuli na ko ang medalyon! Marla, unsa ko na imong panulti? Hain ang akong medalyon, ha? Unsa? Iulit na ko ang akong medalyon! Usay medalyon? Aw, ang imong medalyon ang nawa. Pero, di ba imo raman itong gisalob? Diday? Ano lang gani barugin ang imong baka, Gabriel? Oh, Kawatan kang dako. Kawatan. ni Asare ka, Tony? Iulit na ko ang akong medalyon, Gabriel! Kawatan. Hilong yay, kawatan ka karon. Mita, Gabriel. Iuli kang marlang yung medalyon eh. Kawatan. Kaya di na imo na unsa man ka. Ha? Di ka maikog nga mangunay sa pagpangawat sa imong kaila. Hoy! Smala ba yun? Oh my God! Dili ko kawatan ha. Marla di ko kawatan. Ugi ka, wa kay katungod nga muani din sa amo. Aron na mamasangil ako, anak Tony. Unsa? Oh, nga naman eh. Unsa pa man na imong gibuhat? Di ba na nakawat? Gikuha nimo ang medalyon ni Marla. Di na nakawat? Si medalyon. Huy, wa ko'y gikawat ng medalyon ha. Ayaw pa makak! Makakit eh. Marla, Ikaw lang ang nahibaw nga doon ako ang tumuong medalyon. Ikaw lang ako nasultihan bahit ini, Gabriel! Sus, buhi ag baka ko eh. Buhi ag baka kid. Grabe. Ha? Klaro kayo nga na interes ka sa maong medalyon, dili ba, Gabriel? Og imo gining gikawat. gusto na Tony. Gikawat gyud lagi. Pagilom ha. Wa ko'y gikawat ng medalyon. Ay, Kay dili ko kawatan. Umay mo ba makalakaw ka na? Iulit na ako ang medalyon, Gabriel! iuli. Iuli! Sige na! Iuli. Uy. Marla, wa lagi ko magkuha sa imong medalyon. Uwi ko. Makaklang yapon ka? Nga nakabati man gyud ko sa inyong iparesultihan sa imong apuhan. Unsa? Nas taas ang imong apuhan, di ba? O gusto niyong tunawon ang medalyon aron di na ni mailhan sa tagtungod. Ha? Ha? Mao ba? Oh, yeah. Naniide ka na mo. Oh. Ganan. Nga na imong ning gibuhat ha? Unsa may imong motibo ini? Sa akong gibuhat. Ibawan, nga ikaw, kuwatan ka, kuwatan. Paghilom yay. Ha? Kawatan. Aksidente ang pagani ko sa inyong dapit. O pagbuot ko sa panahon nga makaduol ko din sa inyo ba? At nga naghiskot mo si medalyon ni Marla. Timing nga lagi. Grabe. Misalig ko ni mo, Gabriel! Mo na. Tanan akong sikreto akong gisulti ni mo! O si? Unya mangawat pagi ka sa butang ako! Oh, grabe. Marla. Grabe. Nasayop ka sa imong gituan. May mo ba? Ayaw pagtuon niya ng baka kong Tony. Ito na sad, ang pangugat na sad. Aron nyo mo to, Marla, nga wa ka magkawat sa medalyon. Bebe, pasaka ko rumistaas, be. Kami ang mutanaw sa inyong tunawan, katong inyong himo nga, magtunaw mo sa medalyon, be. Tanawa mi, be. Sakto siya, Gabriel! Oh. Pakit ako sa kalan ngayon tunawan sa medalyon. Kana, kalan gito. Kalan. Kana ba ang inyo? Gipangi ka na medalyon? Mao ba kini? Mao ba kining medalyon na ang imong gipangita, Marla? Oh. Abi, aniya? Tutuki ug maayo.
Kung mao ba niya ang medalyon nga imong gipangita. May sad na gyud nga maklaro nimo nga dili intaw nakawatan na nga akong apo. Sukad sa bata pa na si Gabriel, bisan kausa. Wa gyud na makapangawat. Awan siya man. Anya nakita man nimo. Mao ba ni ang medalyon nga imong gipangita, Marla? Dili. Nakita mo na? Mao na nga diretso mong pangisog. Nangisog mo din unya dili ni mao ang inyong gipangita. Otro sa ning kanang dako kining Tony? Uy, unyot, taka ka lang. Inyo pangalan og dili mao nga akong apo. Pagkadako sa inyong sa. Ha? Kaliatang, saan mo ng medalyon na? Duaan mo na! Di ni duwaan. Pansi lang ni. Pansi. Mao lang ni ang medalyon nga ni ana mo nga gusto namong tunawon. Kaya di na ko gusto nga maghandom pa sa kong asawa nga si Maria. Maria. Maria, ang pangalan sa iyong asawa? Oh, Maria. O siya man. Gusto ka nga makabasa sa among lisensya sa kasal o sa akong asawa? Ha? Kisa tingahan mo? Unyot? Tony? Pero mo to, kagyod nga Maria ang pangalan sa akong asawa. Oh, gusto ka? Pagsulti. Kay kuwaan tamo. Pakitun tamo. Binawang ni binawang. Dako ni binawang. Binuang ni. Binuang. Siya binuang. Kanang imong pagsong dinhi ang dakong binuang kay kalit lamong andar dinhi. Og maimo man gani mong ikihan na mo nining inyong pagbasangil na Gabriel nga kawatan siya. Kay dako na ang pagpakawaw sa iyang dungog. Ug klaro na kayo. Ha, Tony? Klaro na kayo nga ikaw ang lalaki nga akong gikukod sa milabayng adlaw. Nga nanii din ni Samo. Hoy. May makikita ka, ha? Ay, pagpatagal pa masangin, ha? Kaya- Karoon ba kung adlaw na kaduli ni sinyo, ha? Pantay ka lang, iskihata niya ka. Baka kung kang dako da. Si Bakakon. Ay nalang pamakak. Doon na kay gustong buhaton din sa amo unsa. Doon na kay daw tong plano. Hilom! Hilom. Oh, Marla, mihila ka? Ang akong medalyon. Dili mahimong mauha ang medalyon. Oh, Marla. Marla, hospital. Marla, Oh. nag-usap kay Kadili silang Gabriel. Oh, Tony? Ni asab ka din eh? Gusto lang ako bawion ang akong medalyon pa. Oh, Nay Paulo, usap ay nahitabo din eh. Doon na lang dili maayong pagkuan ba ka ng istoryahan na nga di maayo. Ha? Doon na nanood siya nga nangawat. Kining unyot mo ni kayo kayong tawa na. Oh, Hoy, tiguang. Piti karong tiguang ka. oh, hoy, Tony. Di Suwayo niya. Hindi mo ni magkagaba ba? Hilom diha, piti karon. Ikaw, Ala piti pa makak. Nabati man ginako ba nga medalyon ni Marla ang gusto niyong tunawon o dili ang imong asawa nga si Maria. Wa pa ko mabungol limpyo ka na, wa ko yatuli. Bungol ka na, bungol ka. Wa Baka ko lang. yatuli. Eh, paunsa pa man mo ha, Tony? Baka kung kang dako da. Nasayop ka sa imong pagtuoy. May kabiling nga kwintas ang akupuhan nga babae, kang lolo. Ay. Ug mao ni ang gituan nimo medalyon ni Marla. Marla. Di may tabong kuhaon ako ang imong medalyon. Imo to. Marla, anak, dili ka kayo mamasangil ni Gabriel nga mo'y may kawa si mo medalyon. Kay, imposible na niya buhaton. Dili ba, Gabriel? Unoy, mo gyud. Usa, dali na. Hilom di ay. Nakahasol ka lang anak nila. Kinala magkapamahaw ka na. Ay kabala ka, Marla. Tabangan ta ka sa pagpangita sa imong medalyon. Ipasalig ko na. Salig pa. Maria. Oh, Maria naman. Marla. Nili may tabong masayop ko. Tinuod gyud ang akong nabati. Oh. Maraglitok lang siya pong Maria. Gusto na. Pato ba na? Imo nga ang Gusto na, ilang Tony. gilitok. Gusto na. Gusto ka ba? Gusto ka magkugubot? Ayo. Ayaw rin libuga akong anak. Ayaw siya sa kahasol. Kung gusto ka, dawaton pati kag balik sa villa. Dali na, Marla. Dali na. Manila, Paayaw na. Pisik ang laway. Oh.
Uy, patas. Gabriel, Marla, kung may nahuna-hunaan kang dapit, nga posibleng nahulgan sa komedalyon, tabangi ko nga makitaan kini. oh Marla, makalaom ka. Marla, anak. Tabangan Dali, ka. dali. Makalao pa. Kinala mo ka pamahaw ka na. Kaya murag, nalibog ka na. Dali na. Dali na. Dali. Bida sa di. Ikaw Juan. maro yung kada. Kalusot pa karon gabi. Pero sunod, sultihan ka, di na kakalusot daw. Mo ba? Hoy, Tony. May bawag di ka na lang manghilabot sa akong kinabuhi. Kung gusto kang manguyab ni Marla, panguyab lang. Ay lang kog dauta. Mao niya, Jo. Discard kig imo, Jo. Mo na. Ayaw dauta nga ko nga po. Mura man kag dili lalaki na. Mo gyud mura kog bayot. Oh, pauli na sa inyo kung diin kang gikan. Ay panaot. Believe ba na ko, may ka magtandim na lolo o apo. Bao ko, makak mo. Makak bitaw. Kamura yung mga, ikaw tiguam na ka, makak ka. Lalay isang apo niyo. Doon na mo'y gitaguan. O ako ra nang mahibawan sa darating na mga araw. Timan ina niyo. Mo ba? Excuse me. Lakaw lay, layas. Chupe. Dalang kag gubot diri na. Chupi-chupi pa, makak ka. Makak. Pauli sa inyo, kaog dukot. Tuwa na lo ay, sibat lagi. Pero, lo, kining, Noon siya man ka. Inang marang kag niluya. Pahuway niya. Believe ko ni mo, kamao siya kang mamangkag. dalang ko ni muloy. Ginawa niya tarong kay layo-layo na sila si Marla o gatong bugirong lalaki. Kisay nga na to, unyot. Kisay nga to, tawa na. Tony. Ay, Ngano, lagi ka. lo, Ngano. Tony na ba? No. Ngano, Mas Tony. Nakagusto siyang Marla. Mao nga, init kay siyang buot na ako. Mao ba? Pero dili may mo nga magpadaog atong tawa na Gabriel. Kinahanglan makatsukol ka. Sige, dili na. Kinahanglan atong tiwasyon ang pagtunaw nitong medalyon ni Barua. Ikaw lang unay tunaw adulo. Kung siya, ngano, asa mo di ka? Magpahangin lang ko. Laing gigay akong pamati lo. Uy. Usa may tawhana. Dili man seryosohon ang among misyon. Ha? Asa to siya? Oh, magpahangin? Yung mito nga sa ibabaw. Doon na sila sa Marla o gayong ama. Makadawala sa video. Hindi lang kaya ko magpadawala nila. Pero di ko mahunong sa pagpangitag pagi na makuha ang medalyon. Pero kinahanglan si Marla ang makakuha din kikan ka Gabriel. O kung naan ni Marla, anha pa sa atin ako kuhaon. Naghinam-hinam na kung makakita sa itsura niya ng maong medalyon. Pero giyang ko na kini ni Marla nga iya. Tony, may mawag magsulti ta. Ay, Gabriel! Gisundan ko nimo? Ha? Nga nang imo magyulhugan si Marla. Nga tuwa na mo ang medalyon. Ha? Ay, kalma lang. Nga no? Ay, ayaw pag pauna-unas dughan nimo. Kaya nga naman Kalma lang. Wa ko maghuhulog Marla. Magina ko na hugulog eh. Nasugatan lang ako siya nga upaingon na gyud unta sa inyo. Aron kuhaon ang iyang medalyon nga imong gikawat. May mo ba ayaw nagbalik-balik ka? Kuwatan ka. Klaro kayo eh. Kuwatan ka na ko, Gabriel. Ayun, pagtuong mituo ko sa inyong alibay o sa imong abuhan, sa diyang may pakita siya og fancy nga medalyon namo. Kay dili na mahitabong mutuo ko, nga mao ka to ang inyong gisgutan kaganina. Di mo ko kamay utok. Bright kayo. Dali kayo ko makasabot. Unya, ang ako nabati, klaro kayo. Ha? Dali kayo ko makasabot sa inyong kabuang. Ay, bida sa rin. So, pagtuon niya na ko. Irihes? Oh my Jesus. Bisan mag-unsa ka pa. Kalma ba kayo sintihan? Di may tabong makagusto niyo sa Marla eh. Ba? Kaya naibaw ko, nga bisan gamay, wa siya gusto ni mo. Si. Mo bitaw? Pusing ni mo sa kag Fernando. Ngano? Imo kong gidaot ngadto ni Marla. Mao ba? Imo kong gidaot no? Ikaw ra midaot sa imong kaugalingon ngadto niya. Og dili ako. Og karon nga mipakita ka na nga makigribal gud ka na ako ni Marla. Oo. Di ka na makapugong pa nako.
kung mahalon sa dako siya. Buang na, oy. Eh, Saban. Uy! Kumba ko man. Kung dili ka gustong bungian ka Gabriel, palayo kang Marla o iuli ka niya ang medalyon. pweh. Iuli! Ha! Na, gusto ko niya mong pasukon? Pasukon ko niya mo! Ha? Tunto! Gusto ka? Ha? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.